Good morning guys. Nadiri si Chris nindot kaayo ang iyang gikaliguan nga swimming pool porma og barko kay ang tag-iya Seaman. Wow, nani sa Liloan, Southern Leyte. Nindot kaayo diri kay pwede exclusive. Wow, nice kaayo guys. Pagka-presko sa hangin, sayaw pa more, pusing pa more. Murag Titanic, bira pa more. Oh, nice kayo ang view diri guys. Arang pagkaluwag. Wa ka dyo dagang tao. Pwede nga kamura, pusing Chris, sayaw pa more. Nalipay si Chris, kay nakalaag, hala bira, sayaw Chris. Kay nakalbaag. Nag-relax kadali. Nag-relax. Kaya arang ka busy kada adlaw. Sige na lang busy. Nanapoy panahon nga more relax punta panagsa. Daghang kayong salamat sa nag-invite nako. Happy birthday Picaro family. Oh, sayom sa swimming pool. Nice kayo guys. So, nice kaayo ang view. Mga Picaro family. Thank you for watching. Thank you. Nagduwa ang mga bata guys. Sala bira. Kunti sa kutsara. Bira pa more. Dua-dua ang mga bata. Pwede mo magdua-dua din ha. Nagdua-dua ang mga bata. Bira pa more mga bata. Ala bira. Naglingaw-lingaw dua-dua. Pusing Chris. Pusing paguyod Chris. Kay maligo na ka. Karon taon. Mapay pag-abot ni Chris. Gikan sa kabalian. Bira pa more. Hala bira ha. Happy birthday. Thank you Kang Ellen sa pag-invite. Bira pa more. Mukaon na tingali si Chris. Kaon pa more. Birahi more. Thank you for watching. Kay maligo.